Mga ka kuya pe. Nagtudlo din yung anak. Uy. Tulid in town ang tinae sa pubre, no? Labi ng lami kayo yung nangka. 16 varieties, no? Lami kayo. Nakalimot ko sa kungan, no? Tungod sa kalami. No? Kung lami ang inyong nangka, mas lami ang kamatuuran. Amen? Kaganina, ang nangka nga lami kayo, ang iyang mga duga, no? Diri sa kong kamot. Sige, buhat na ko. Kalam. Ingon anak sad, ang mga pulong sa Ginoo, kinahanglan atong tilaan karon. Atong dimdimon ang katamis niini. Aron ang kalami sa kamatuuran, ang sustansya sa kamatuuran, atong mabatyagan sa tagsa-tagsa nanto kakinabuhi. Amen? Amen! Nalipay ba mo karong gabi una? Amen! Hastang pastor, nalipay God, pag-arin ako. Giadto ko dito sa sulod sa balay. Kaya makigdibati siya nako. Moro niya makigdibati nga may magbuot sa topic. Ang iabong topic, di atong doktrina. Saon man na to, di man na debatable. Imagine na kasi Maria manluluwa sa tibok kalibutan. Huwag ka kuya pe. Si Maria ba di manluluwa sa kalibutan? Ha? Nagyama-yama dyan yung pastura. Pamatudan ako si Maria kuno manluluwa sa kalibutan. Huwag ka kuya pe. Nagtudlo din yung anak. Uy. Inig ampo na to ni Maria, ni Mama Mary. Maria, inahan sa Diyos. O sa itubag ninyo? Ingon na ito, manuluwas na mo. Nagbuot o rin ay. Chismosa o rin yung pastura ay. Naglangay-langay lang ka sa kong oras. No? Kaya nga no, naghimo mong doktrina nga wa na mo itudlo official. No? Mga marites. Kung naghanabang nadas mga marites ng mga pastor, tinoo dili. Nag-uban po kung may rasul nga pastor. Nagtudlo dita ng binuhatas katoliko official nga panudlo simbahan. Ang binuhatas katoliko pamatud-an ninyo nga sumas Biblia. Imagine ta, tanang binuhatas katoliko sumala kuno sa Biblia. Nga panudlo din ato nga maghubog-hubog mo. Ha? Oh, yayaman kong laangon ato. Ita malaang. Ano man, dili ta inosente. Kung malaang ninyo mga inosenteng katoliko, dili ninyo malaang ang pari kay dosi katuig ni nagtuon. Amen? Amen. Makalaang mo sa mga katolikong pitok-pitok rang mata. Kay daghang katoliko karon sang yawan, pitok-pitok rang mata. Nganong doon na mo'y larawan, nag-ampo mo sa mga santos. Nung sa may tubag sa katoliko, pitok-pitok rang mata. Bitaw, no? Mga abogado, mga maestra, mga profesional. Pero pitok-pitok rang mata. Tinoo, dili. O nganong musampit pa mong Maria, nga inyong inahan, huwag ini nakailan ninyo. Pitok-pitok na pong mata. Nung sa may tubag, bitaw, no? Tinoon nila. Pagsunod adlaw ni bitaw sa pagkakatoliko. Kay ang tubag bitaw raman. Pero ting bitawa dyan. Na born against. No. Na mermaids. Ah, mormons. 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 No, mermaids naman. Sorry, sorry. No. Na membro sa sexy ni Jehovah.
Oh, sexy man na, no? Kung sexy na. Oh. Na membro sa iglesia ni Kristo nga tinukod ni Felix Manalo. Kaya nga man, why pangkaagan sa Katoliko? Ang namalhin sa Katoliko mo itong pitok-pitok rang mata. Tinaodili. Atong hinayon kay murag sakit-sakit ron na. Truth hurts, but it doesn't harm. Tanawa ang namalik sa Katoliko na legible sa ilang pagkadili Katoliko. Mga pastor, more than 100 pastors karon sa tibuok Pilipinas, nibalik sa Katoliko. Dili mga inosinto. Ang kalainan sa Katoliko nga nibalhin, pitok-pitok ang mata. Nituo sa mga Marites nga pastor. O sa mga kauban nila nga mirasol. Imagine na ka, nagtudlo bata nga si Maria Manuluwas. O kini sila na nudlo sa kadalanan nga si Maria Manuluwas kuno nato. Kita mo'y labing nasayod sa Katoliko. Nga naman, kita'y Katoliko. Lisod kaayo nga ang langgam mutudlo sa isda unsaon paglangoy. Ha? Ang langgam mutudlo sa isda unsaon paglangoy? O ang isla, ang isda mutudlo sa langgam unsaon paglupad? Kakuyapi pastor. Imo ming tudluan sa dili na mo pagtulunan. Amen? Amen. Yeah, iya yung ipamugos. Nya di ka pamatuodan eh. Oh, sabay pamatuodan nga wa man na mo gitudlo. Ah sige, ikay pamatuodan na nga si Maria Manuluwas. Musukol ba kada imong tima? Ikay affirmative. Ako'y negative. Di pud siya. Ya naglangay-langay lang ka sa akong oras sa akong precious time panguli na mo. Hagit-hagit nya di ra ba jud mao ang topic. Di pa jud ato doktrina mga Marites. Nagtuukog ang mga Marites kining dili pare o dili pastor. Naamo di pastor nga Marites. Unsa may Marites? Mari, ano ang latest? Nya okay untag latest sayo pa jud. Hay. Una nga arenta sa tong top gospel eh. No. Ito, pastor nga Marites, usik-usik. So, ano ito sa Ebanghelyo? Kinindot kito Ebanghelyo, lami kayo ang mga duka sa katamis sama sa nangka nga 16 varieties. Padadiin tang kugsidling on niya. Niniguli. Kaya abot dito, may mo ng 17. Nagkaroon, ano ito sa nindot nga ebanghelyo na to. Ito po, atong pamalandungan. Mag-highlight lang ko sa usaka point na di mo makalimot. Itong ebanghelyo karon nag-value sa quality time to rest. Kay daghan karon workaholic. Tinoodili. Bisag natug, nagdamgo nga nagtrabaho. Nagpanday ya. Nga naman naulipon sa trabaho. Daghan pod ka na ito nga nasa simbahan nga gitawag spiritual addiction. Kaya kung mag-naray drug addiction, doon na po'y spiritual addiction. Sige rag-ampo, wat na'y alagad sa iyang mga anak. 2 hours adoration chapel. Lord. Buntag. Udto hapon, may paywa ka magminyo. Nagmunghi na lang unta ka. Kanang naarang naong sa simbahan, wa na'y panahon sa ilang bana. Magsilos nilang bana. Unsa man ka? Palilay lang kag anas ko binto. Naibog ka sa pare. Nyato-ato ra niya, tinuod ra ba dyan ang uban? Pagbantay mo sa gitawag og spiritual addiction. Nag-spiritualize na nato ang tanan. Nga naman, spiritual sloth.
Unsa man subraan ba? Uy. Tanang sobra iyas yawa. Uy. Moderation. In medio stat virtus. Kamu ko no? In medio stat virtus. Unsa to? In the middle, the virtue will grow. In moderation, the virtue will grow. Doon na kay panahon sa imong trabaho, inikuli ninyo, ayaw na mo pag-overtime. Workaholic mo. It is time to your family. Family bonding. And consecration to your family through prayer. Amen? Unsa gisulti sa Ginoo karon? Ningon siya mangadto tag mingaw nga lugar aron makapahulay ta. Ang Diyos nagbuhat sa kalibutan 7 days. Og nipahuway siya sa hoy, nipahuway ang ginawa. Ikaw wa kay pahuway. When you work, God rest. Unsa to? When you work, when you rest, God works. When you rest, God works. And when you work, God rests. Pagkaanindot kong mapahuway ta. Ay po sobra eh, sira po kagkatog, tibok adlaw, tapulan ka. Sobraan na po pahuway. Tapulanta. An idle mind is the playground of Satan. Matutpas panultihon. Unsa to? An idle mind is the playground. Ang tao nga sig hinuktok. Gibitok. Oh. Gibitok naman. Eh. Ang tao nga sigig hinuktok sa yawa duwaanan. No? Silag hinuktok tibok adlaw. Why gibuhat? Moderation. Ayaw po palabig pahuway. No? Kay nagpractice kag kamatay. Sleep is a temporary death. Unsa to? And death is a permanent sleep. Ang paghikatulog may temporaryong kamatayon. O ang kamatayon, may permanenteng paghikatulog. O nang hangiyo ko ninyo sa mga natug karon, katug ramo. Kay nagpractice na mo og kamatay. Bitaw, ayra mo kauo kay kibaw kugi kapoy mo sa inyong bahay, lagyo inyong biyahe, no? Tag 5 ka oras, tag 7 ka oras, katug ramo. Ay mong kagool kantahan ta mo. Parang nindot kinyang to. Pahulay nga dayon. Ihatag niya. Ito ko mitsara. Nakaroon, alita dire. Sa pagpahuway, ako'y nabasa nga article, ngayon dire, today's gospel validates the importance of rest and self-care in our missionary journeys. So, pinaka-importante day ang pag-atiman, self-care. Nga, wakay tug, no? Ang imong mata, grabig eye bags, no? Sunod, ana, yabags. Daghan mag-eye bags. Sunod, ana, yabags. Yan naman, workaholic na ta. Tinoo dili. Nabay workaholic din he. Nigabot silang overtime gapon. Moderation. Self-care in our own ministry missionary journeys. When the apostles returned after tiring mission, Jesus said to them, "Come away by yourselves to a deserted place and rest for a while." Dili sayop nga mo pahuway ka. Amen. Tibuok hapon na buka na to, galauna nga to sa alas 5,
nagpraktis na kagkamatay. Usang oras ra, pahuway sa, kung matugjog ka o palis, usang oras, 30 minutes. Natug na kag-alauna nga doon sa alas 6, matug na po kag-alasiti nga doon sa alas 12, matug na po kag-alauna nga doon, nagpraktis kag-excited kay ka. Full of excitement. Buhi pa ka, pero patay na ka. Ningon din ni Jesus teaches us that there are times when we need rest in order to lovingly serve the Lord an hour never effectively and wholeheartedly. Kung saan niyo pagka-serve, gawa kay tug. Nangita ng pari, way tug. Ang Ginoo. Si Father, Father, gaspil na Father. Gaspil? Oh, ang kanta na gaspil acclamation sa inang choir. Ibalik. Katugon pa ko. Ibalik ang gospel acclamation. Mana, Father, no? Ibalik ko sa. Ganun man, wala na siya quality time to rest. Dili na siya effective, dili na po wholeheartedly ang iyang paghatag sa iyang kagalingan. Sama sa cellphone, kung mang lubat, matawagan dahi ka. Uy. Lubat imong cellphone, makatawag ka. Mausad na. Hitasad kung nalubat ha, effective pa ba di ay ang atong pagmisa? Effective pa ba di ay among pagwali kung di may mapahuway? Amen? Ang pahuway di ay gikinahanglan aron ma-recharge ta. You may rest alone and you may rest with God just as Jesus welcomed His 12 disciples to rest after their tiring mission. We too need to recognize the value of taking a moment to recharge and refocus. Di ba? Kung nakakasabot si mong bata, rest in peace. Ang rest in peace naman, lahi mong buday na, no? Na, pawain sa ko, darling. Give me a moment of solitude. A moment of silence, no? Musiparit sa kuninyo kadiyot, darling, no? Kay mag-contemplate ko. Anto ko sa buki, darling, sa retreat house. Kailan ko sa kaadlaw, di sa kumang labaron. Di sa kumuban, kay ang mga lula ron, mahimo ng luuin tong kayo, bilinan sa mga, doon na sila ay bagong mission, apostolic mission. Nung saan ang apostolic mission, tigbantay sa apo. Munang ina inyong mga anak, mo pahuway sa ko sa akong apostolic missionary journey. Give me one day to rest. Ganun man, mo refocus ka, mo recharge ka. Nganong dalit na mo masuko karon, wala mo mo rest. Amen? Ina imong asawa, darling, mo rest ako kadali. Ma-recharge sa ko. Mamalandong sa ko. Nigbalik ni mo si mong asawa, sus, dubli na ang imong pagpangga si mong asawa. Kagwapa sa kong asawa. Nakapahuway man ka. Nanawa, tanawin yung ba na, na trabaho. Pag uli sa inyo ha, naibarkada, nahubog, perting ka po ya. Muna, iniguli sa inyo, saputon. Eh na imong ba na, darling, you need to rest. In peace. Give quality time to rest with yourself. No? Take care yourself, darling. Anto sa bukid, basag Biblia, pagdagros sa riyuhan, aron ma-refresh ka. So, retreat, recollection. Amen? Amen. Ya magda, ang imong dad-on, Biblia ra. Ayaw pagdag cellphone, darling. Rest. Di ka namo sa mukon, darling. Ya, sunod, darling, ako na po. No? Sus. No? Andam na kamuga ko sa imong bana. Ano man, you have quality time to rest. Amen? Muna nga, mga nanay, mga tantay, mga lula, mga lulo,
give importance to quality of rest. Amen? Inay mong tapad. Nihatag na bakag. Pahulay, no? Nga dayon. Ampo ka kami, abi ninyo, sa seminarista pa may, doon na may 30 days retreat. Di na nindutan. Di may ganahan. Kay Bible ay muna doon. Yawak mi. Bawal na mag-storya. Suod sa 30 kadlaw. Mura may mga buang dito sa bukid sa retreat house. 30 days. Kinaunhan. Mura, why cellphone? Wa tanan. Hukasan tatanan. No? Timan ini kung maunay buhato na to, wad-o na to tanan, usa lang kaadlaw. Wa kay cellphone. Bible ray dadon. Pag-abot na mo dito, tingon na mo, after 30 days of rest with the Lord, ningon among professor, mga samba inyong iro, padayon ta. Rest is not about abandoning our duties. Take note, ha? Rest is not about abandoning our duties or responsibilities, but rather about gaining strength and clarity. Gaining strength, recharge, and clarity. Klaro na nganong nagminyo ka. Klaro na nganong nahimo kang inahan. Klaro na ang imong mission. Isip nanay, isip tatay, isip bana, isip asawa. You regain strength. And you obtain clarity. Amen? To continue serving God and giving Him the glory He deserves by taking time to rest and reflect, we can return to our mission with renewed energy and enthusiasm. Mubalik na ta sa tuong mission with renewed energy and zeal. Ang kusog, no? O ang kadasig, ang kasibot. Amen? Wala nakakasabot sa pagkali minister, ayaw quit. Just rest. Amen? Sa bago pa kang liminister, nindot ka ipasok. Bago kang uniform, bago kang na-install. Di ko di mo hubuon imong uniform. Namalit kag mga isda dito sa merkado, nag-uniform. Naghiwa sa mga isda ngayong gipalit, nag-uniform. Pag human naghugas siya platong, nag-uniform. Hangtod na tuog na lang siya, nag-uniform. Kaya nga naman, ecstasy. Bago pang member sa choir, la! Bisag why practice mo, practice! Inig-abot niya dito sa ilaha, inig-CR, nagkanta gihapon. Himaya, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, nag-CR. Pero na ay time nga kapuyan ta. Na ay time malubat ta. Don't quit, just rest. Amen? Wa nakakasabot si mong bala! Kung nakakasabot si mong asawa, ayaw pag-divorce. Don't quit. Just rest. Amen? Oh, kita kasi mong mga apo, makonsol ka. Kita kasi mong mga anak, makonsol ka. Ganun man, your energy is renewed. And you receive the clarity of your mission. Amen? God is good! All the time! Kinaraan naman yung tumbag eh. Wa pa man mo marinyod. Kami ko, God is good, inyong tumbag. Grabe. All the time. Balik ka nang, ayun dyan mo ka, wow, lupig lang tas mga di-katoliko. Nga, original ba yata? No? Ang uban pirated. Ingon tong pastor na ko, ingon-ingon na ba kagminim eh? Kaya di-di-tinood. Tinood man.
Kaya ang mini, wa man nagipada. Kinsa may nagpandani mo. Kinsa may apostoles nga konektado mo. Wa man. Bisag, gamay na lang, konektado mong Judas Iscariote. Wa po. Bisag ni Judas Iscariote na lang unta. Di pa jud ka pasar. Kaya ang tanang mga apostoles, gawas ni Judas Iscariote, gilubong sa simbang katoliko. Lubong daan, daog na ta. Uy, nasayod mo ron? Ang tanang mga apostoles, tundusik apostoles, San Katrisi, si Pablo, i-search, i-google ninyo, inig-uli ninyo karon, i-google ninyo. Ingon itong mga lula dito sa bukit, nasay google, Father? Gulgul ramanig manok. Gulgul ramanig manok amaw na ilan, Father. Uy! I-search ninyo, the 12 apostles, asa sila gilubong? Kay kung protestante sila, tuwa sila sa protestanting siman. Asa sila gilubong? Sa basilika, sa Romano, katoliko, until this very moment. Uy! Sa lubong daan, lamang nata. Amen! Ing na sila. Ito nang hagit na kudere, kinsang apostoles nga na lubong sa inyong simbahan. Pitok-pitok nagbata. Simple lang yun ah. Ing na ninyo, mubalhin mis inyong simbahan kay doon na mo'y apostolic connection. Kinsa sa 12 apostoles kay ang mga apostoles dahi, Ephesians 2:20, sila mo'y sukaranan sa simbahan. The foundation of the church. Ang mga apostoles. Munang gitawag tag apostolic church. One, holy, catholic, and apostolic church. Yan ang itawag ng apostolic church. Nga no, makakonekta sa mga dili kay usa ka apostoles, 12 ka apostoles, pagpaka na itong simbahan. Makapabor na sila kung bisag usa lang ka apostoles. Unya, wa man sila yung koneksyon. Unsa yung may tabo sa atong suga nga maputlan tag koneksyon. Ngit-ngit. Morning mga simbahan nga way koneksyon, ngit-ngit. Amen? Yeah. Yamo adto ka rito, ngangit-ngit man. Naputlan mag-koneksyon. Kay wa may koneksyon, mga mini nga propeta. Mga mini nga Kristo. Unang ayon lang mo kay Bo, nga gitabangan ko sa mga pastor social media. Kay tinuod man akong gisulting, anong mini? Kay way koneksyon. Inig-uli ninyo, pamutanaan ang mga laitinuan. Kinsang apostoles, bisik lang kayo, practical. Okay, memorize on yung Biblia. Simple lah. Kinsang apostolisa ang gilubong sa Iglesia ni Cristo. Tubag! Kinsang apostolisa, simple lang eh. Ha? Pero magpitok-pitok ang matas mga pastor ini. Eh. Ang Baptist, mga Baptist, kinsa man sa mga apostoles ang gilubong sa simbahan sa Baptists. Mahagapon. Pero ting apikiha. O niya magpasako po rito. Sus, samot ka apiki. Ang simbahan, 1,991 years old. Sa ang simbahan? Pila edad? Yeah, sunod pangutanan niyo. Ang simbahan katoliko, 1,991 years old ang simbahan katoliko. Ang imong simbahan, pila edad? Pitok-pitok lang wala. May ingon ganing, first year anniversary pa. X. Nga imo kung pasakupon nga 1 year old pa na imong simbahan. Yang simbahan katoliko, 1,991 years old. Kanusay birthday simbahan? During Pentecost. Munang mag-celebrate ang tibuok kalibutan sa Pentecost Sunday. Munay birthday na to. Sunod tuig, 1,992 ng simbahan. Ang ila? Oh, sus, apiki kayo. 200 years old pa. Sus, pagka. Incomparable to the genuine and original church. Amen? Kung dunay di katoliko din, he? Balik mo sa simbang katoliko. Amen? Yan narabay mo testimonya karon. No? Human sa itong misa,
Dunay mo testimonya karon o sa ka UCCP o sa ka Aglipay ni balhin sila Katoliko. Takadiri. Kaya nung nalipay ta, makadawat na sila ni Kristo diha sa iyang sakramento. Amen! Amen. Nagkaroon, magsugod na ko sa akong empowerment on spiritual warfare. Daghang mga utana, sigig simba, simang kong simba, Father, sigig rosario, Father. Pero, miserable man ang among kinabuhi. Dahil niduol na ko, higag mas bante, sa kababae, hingin siya na ko, Father, dili masabot ang nahitabo. Dili, why natural cause ang nahitabo sa mong pamilya, Father? Naminaw ko sa iya. Hingin siya na ko, Father, sunod-sunod may kamatay. Without natural reason. It is beyond natural. Ang akong papa, Father, gi-curse sa akong iyaan. Kaya ang akong iyaan, Father, mangkukulam. Ang tanan niyang isulti, Father, nga negative, mahitabo sa amua. Father, ang gibati ni Papa before siya namatay, mo'y gibati ni Mama before namatay. Ang akong pag-umangkon ba to, or relative, before namatay, the same silag symptoms, the same sila o gibati. Nga karon, Father, ako na po. Sabi, no? Pag-anto niya sa office, kay ato mang i-promote ang sacramentals of the church. Ng sacramentals of the church, pwede na mahimong anting-anting without connection to the sacraments. Parang di na siya mahimong anting-anting, it should be blessed by the priest, and all the family members should receive the sacraments of Christ. Amen? Amen. Nakaroon. Well, naminaw ko niya, positive, na doon na siya ay preternatural causes sa iyang mga panghitabo, sa iyang kasinatian. Dili ni natural. They are harassed by the unclean spirits. Satan is real. Demons are real. Evil spirits are real. Satan is real. Tinuod niya dunay yawa. Nituo ba mog yawa? Uy. Nituo ba mog yawa? Nakakita na ba mog yawa? Nganong ni tan-aw mo siyong tapat? Kita na mo mong yawa ni tan-aw sa tapat. No. Nagkaroon, padayon ta sa storya niya. Wanang ako siyang ipaandam to receive the sacrament na manggawas sa iyang lawas. Klasik-klasing insikto. Uy. Mga di masabot. Dunay mo tusok siyang lawas nga wahin ni tusok. Wala gitawag curses. Dunay purpose, unsa purpose sa curses? Intrinsically evil ning curse. Usahay ang curse driven by lust. Nya ang naka-fueled sa curse tungod sa uwag. Example, naibog ka sa silingan sa imong silingan nimo, ang asawa sa imong silingan, perte kang ibuga. Huwag niya ito kag usa ka lugar, nangita kag lumay. Kayoma. Namutik efekto kon ang baong biktima. Example, sa kayuma, ang ni-fueled ana, ang lust, ang kauwag. Kung sigag tanawag pornography, ang imong utok pornographic memory. Kung sa'y pornographic memory, puro rajud kalawayan. Puro rajud kahugawan. No? Muna madutlan ka sa kayuma. Nya, ang imong hunahuna, every port report,
Every place, replace, madutlan ka, nagtuo ka, gwapo ka, nadutlan ng uban sa kulam. Aning curse, nga gitawag ni siyag amoros. Ang purpose sa curse, paminaw ma, amoros. Masay purpose sa curse? Kusga. Natambasahon ang amoros. Ito sa document ha? Ito simbahan. Unsa maning amoros. Curses are intrinsically evil at it wishes harm. The power is diabolic. Gikas demonyo jud. Nakaroon unsa maning gitawag nga amorous, to obtain the love of a person or to destroy the object of amorous feelings, relationship with others so as to free that person in order to obtain their love. In Filipino term, this is gayuma, San David. Nakoy amigo nga ni surrender siyang San David, say sinta kababay ang iyang gituhog. Pila ka buok? Kababay iyang gituhog. Yan siya po, kay fueled with lust, at the end, na dutlan po siya gayuma. Ah, mani ang ritual? Tuluan ta mo. Bitaw ko kay bawas yung ritual. Muna yung buhaton, nasa i-mention, muna yung San David, yan na ay kapayas, may kapayas. Mulitok siya siyang San David, matuyok siya sa kapayas. Magdahas siya atong iyang dagong. Nag-atubang niya, tinuod niya, din yung binuang. Iyang itusok sa kuan, itusok atong example, ikaw may biktima niya, muhila ka nga di ka kita niya. Uy. So, maghilak na. Magpangita na niya. Makuha na niya ang pakwan. Nabuak ang pakwan. Pagkabuak sa pakwan, iyan na pong gibiyaan. Nasa may buhato niya, mag-orasyon na po siya. Diba, padong man to anak. Iyang i-opposite. Diba iya man tong gitusok ang dagom? Kwaon yung dagom. Di na muhilak to. Di na to magpangita niya. Say sinta kababay. Buak ang pakwan. Pagsunod, kay ang orasyon San David, kamusad masumbalikan mo ana. Pwede sad mo igayuma sa inyong kauban nga dunay San David. Dili na siya protection. It is a curse. Amen? Nakaroon. Unsay purpose? Una, sa curse, amoros. Saan ang amoros? Parang di mo makalimot? Gayuma. San David, San Solomon, kisa may nai San David diri. I-surrender na. Kaya ato ipagamit sa deliverance ministers. No? Atong i-renew. Ito ato nang i-break. Ikaduhang purpose sa curse, poisonous. Sabi niyong poisonous, to curse physical, psychological, familial, or economic ruin on the victim. Masa'y tawag na? Kusga. Masa'y pusporos. Ngayon, amut mandas pusporos. Poisonous. Matingaan na lang ka, moni ato ibalik itong tagamas bati. Moni poisonous, dili lang poisonous. Dubli ang purpose to ruin her family, na? Physical sakit nga way finding sa doktor, maglisod ang doktor ana. Og possible sad moni nahitabo sa mo share nato unya. Imagine ka ura sig mag miscarriage. Kada adlaw grabing dugo. Kaya ba itong murag miscarriage nga nagtibugol nga dugo, mugawas sa iyaha. Kada adlaw. No, siya mo share niya. Possibly, usan na sa example sa posporos. O niya, posporos!
Ahay, no. Poisonous. Ahay, no. Phosphorus. Wala yung sample sa... Naminaw dyan mo, no? Right, dyan mo. Very good dyan mo ba? Naminaw na dyan mo. Ngayon kung natug mo, no? Cause physical harm, psychological, familial, ang imong pamilya magkaaway-away, it is a poisonous curse. Why unity, simantag rosaryo, pero bungkag ang family. Di ba? Ang Espiritu Santo mag-unite na sa ta family. Mag-unite na sa to grupo. Pero ikay magdao gubot, anaa nimo dili Espiritu Santo. Espiritu tonto. Nagdadaa kag Espiritu tonto. Possibly you are cursed by poisonous purpose of curses. Sunod, psychological. Mabuang ka. Nami pasyente nga psychologically nabugo siya. Maglisod siya og take sa exam, gagmay kay sa grado, pag-exercise na mo, daghang demonyo sud sa lawas, paghuman og the exercise the following month, perting lipaya sa pamilya, nga naman, nangandila ang iyang grado. Imagine na ka, ang deliverance handbook, kay mag-self-deliverance man ang bata, na-memorize niyang handbook. Mas na-memorize pa siya na ako. Kapag ka-memorize ko, dana, basa pa ko. Kubraitan yung bata, oy. Human pag exercise ni mo, Father. Perting bright akong anak. Grabe, no? Unyang iyang mind, no? Ibalik sa ang iyang gift of intelligence ki-restore through sacraments and sacramentals of the church. Amen? Muna, psychological. Sunod, economic ruin. Malumuskas mga utang. Uy. Di kakabayad sa imong utang. Ang imong utang, left and right, front and back. Namatay na lang ka. Wa pa jug kakabayad sa imong utang. Economic ruin. Magnegosyo ka og sari-sari store. Sunod adlaw, sira-sira store. Kay nahurot og panukli. Muna, poisonous. Na kay mga kompetensya wa kakibaw, nyagi, sendan kag poisonous object. Poisonous curse. Pinaagi sa atong sunod ni. Ang sunod nga purpose is binding. Muna, ang purpose sa curse. To black action movement relationship. May uwan na. To black action movement and relationship. Kabantay mo, doon ay uban nga, di na sila kabuhat sa angayong buhaton. Giblack man sila. Binding. Gibind mo sa spirit of divination, the spirit of occultism, stubborn spirits. Nibind ninyo. Yan, nung nabind mo sa stubborn spirits, sige magduol og occult practitioners. Kinsa ng occult practitioners, manghihilot nga doon ay orasyon. Uy. Okay na manghilot nga way orasyon. Kana bitaw ang hilot ninyo tutuan ninyo ang buna-buna. Yo ka magtuto ayaw kaligo tulo ka adlaw. Ningon tong mata ma. Nai hukaw ma. Naapil. Nai incantation. Mo na i maka contaminate nato, maka bind nato sa unclean spirits. Mo na mga albularyo. Sa may bahatos albularyo, kung dunay ma maka saghid mo og makasapid mo og diwindi. Sa ibuhatos mga albularyo, maghalad-halad og puti nga manok. Tinoo dili. Puti nga baboy. Tinoo dili. Yanong puti man sa? Kay puti tag-itlog. Nang kanon, madayon ta. Buna nga ma-block ta atong mga action nga nindot kaayo, plano ug atong mga relasyon mabungkag. Kaya nga naman, doon na may binding spirit nga nagtuyok-tuyok sa atong pamilya. Nasabtan? Muna ang purpose sa curse.
Unsa pa mailain? Transference. Na sila imunika, ilang i-transfer ang ilang sakit. Ilang i-transfer ang mga insekto. Muna manggawa sa mga insekto, mo ito'y naitabo sa taga-Masbate. Kaya ba mo, pag-exercise namo niya, nako niya, grabe. Ningon mga ngayawa, Darwin, ayaw na may love ti Darwin, but yun namo ang tibuok nilang pamilya tungod sa kasina. Ang evil eye sa iyang family circle na nag-fuel sa evil eye, na na-realize because of envy, inggit, kasina. No? Unya, ang mga karon dako kay siyang improvement. Makatug na siya. Unya, atod pa niya, pero mag-react pa siya until now. Nganuman, kinahanglan ang tibok pamilya, hinay-hinay nga mo surrender sa ilang mga occult practices. Sa pamailaing purpose sa kining curse, putrefaction. Unsa ning putrefaction? To procure a sickness leading to death. Makapatay sila. Ang mga mangkukulam, may mga nag-surrender akong mangkukulam, grabe, daghang inyawa. Kanang mga mangkukulam, ang nag-surrender na ako ng mga mangkukulam, nga, grabe jod, bayad kay ba mo, dili kwarta. Ang bayad, dili yuta. Iba mo sa bayad? Imong kalag. Uy. Inyong kalag. Kay pinaka-importante ang kalag. Valuable kin ang kalag sa yawa. Na inaanin nyo nga, kinahanglan kwaon sa iyo. Leading to death. Dami biktima, nga, dami biktima sa mga mangkukulam, ninlansad siyag kapitan. Nga samtang nangumpanya sila, nidako-dako iyang tiyan. Nidako, jod pag-ayo iyang tiyan. Hasta iyang itlog. Perting dakuan, niabot sa tuhod iyang itlog. Maglisod na sa ginhawa. Ningon ang asawa, Father, nidako iyang itlog. Ang itlog raman po yun, nidako. Ningon ang asawa, no? Ano ang itlog raman po doy? Perting dakuan iyang itlog. Niabot diri sa tuhod. Niadto ko sa ospital. Ano man, hapit na siya mamatay. Kaya mo, maglisod na siya ginhawa bisag full na ang oxygen. Sinasagana. Naluoy man ko. Kaya dito naman to sa office. Akong ibisita dito sa ospital. Wapan ako siya ma-exercise. Nilagang kay pasyente. Pag-exercise na ako, ma-exercise. Paghatag na ako sa sacrament nilang duha. Iba mo, human ako gahatag sa sacrament, kay exercise na ko, partial exorcism, yan na diagnostic exorcism lang, perting singgit. Mga, kung ako masayop, pito or lima kademonyo, nagpaila-ila sa yangan. Nya, maupoy pag-ground sa mga doktor, doka buok! Ito sa private, government hospital sa Bohol. Maupoy pag-ground sa mga doktor, nisinggit naman siya, perting singgit ang mga yawa. Kay talawan kay mga yawa. Unsa mga yawa? Unsa to ang mga yawa? Hadlukan ang mga yawa. Hadlukan ba mo? Wa naman mo maningog. Taslakan ba mo? Wa mo na maningog ng uban. Katungo maningog, liwat mo sa yawa. Sugod karon, gabi una, ang among damgo, ang among tinguha, nga mauli mo, nga puno na sa pagtuo. Amen? Amen? Puno na sa pagsalig, dili na sa kahadlok. Amen? Amen. Panahayon ta. Unsa pa may lain? Mutoy na itabo, human akong exercise niya, kay ba mo, gitangtang niyang oxygen. Kinihunong kong exercise, kay perti namang welda. Kay ba mo ang picas ward, no? Nananaaw na dito. Hasta itong mga pasyente, nagdada sa ilang dextrose. Daghanag mga maritis dere.
Nagtuog taga ICU na nangadto na porta. Kay parting ko suga yang tingog. Ayon ko, what my finding sa doktor panggawas mo. Yung natural inyong sakit, you need doctors. Amen? Amen. Kay naglibog ang doktor panggawas mo. Karon nagdrive nagmotor. Nihiyos yang tiyan, nihiyos ang iyang itlog. Amen? Amen. Diha na po'y nag-ambulansya. Nyan to sa office. Natinga akong Paris Priest. Nyan, ang dunay ambulansya dire. Nung sa pagtuon nila, ang atong parokya, hospital! Dito. Dito naghigda in town. Dako kay tiyan. Mauga po niya, ni dako ang itlog. Yung kodlikado ni palakiro ni dako. Na nasairan niya palikiro judi ay. No? Yung kodaghan na kag cheeks brad, sa so, daghan kay father. No? Wala nga alkansi miya ni da. No? Ikaw nagdubli-dubli. No? Onya di lang gapon ko alkansi kini dako imong itlog. Ang akong itlog normal ra. Ang imo ni dako. Iko, Brad, mangumpisal ka. Pagumpisal na to, pag deliverance na ako, itong prayer sa simbahan, grabe, napasok siya sa krus. After 15 days, nihiyos ang iyang tiyan. Nihiyos ang iyang itlog. O, nibalik na siya trabaho karon. God is good. Mura mo mugidak ag itlog din mo ka. Magduda po ta ninyo. Hinay mo ka mugtingog. God is good! All the time! Atong pakpakan ng Ginoo. Moni, gitawag, kung di na siya madali, patyon kaniya. Gitawag nag putrefaction. Putrefaction, to procure a sickness leading to death. Usually, there is a rotting of internal organ. Malata ang imong internal organs. Maglibog ang doktor. Dagan may ingon na. Uy. Unsa pa may lain? Nga purpose sa curse. Ikaduha ni how to protect ourselves. Amen? Ako lang gi-discuss ninyo unsa ning mga curses. Okay? Nya dayon ang protection. Possession, to conjure a demon and command it to possess the victim. Unsa mga mangkukulam? Musugo sila mga yawa. Kay naa man sila mga yawa. Kining tawhana ni sudli didto. Inyag possess nila, pahikugon nila ang tao. Possession. Kung say purpose sa curse, i-possess ka sa mga yawa. Inyag nami bagong pasyente ini. Dito sa Kamutis. Bago lang ko niya ito sa Kamutis, itong July 14, pag-abot na ko dito, gisugat ko ni Father Jandre, Father rin itawag na ko. Naghikog, Father, nga wa siya'y kalibutan. Uy, muntung umana? Naghikot siya ang kagalingon, nga wa siya kalibukatan, nga naghikot siya. Maigani, ang iyang asawa ni uli kadali sa labalay. Pagsud niya sa balay, mo'y pagbitay sa iyang bana. Naluwas ra. Grabe, no? Siya, Father, wa ko kay baw. Yan naman mo ni, ang curse, padad-an kagyawa. Hey, paminaw mo. Padad-an mo gyawa, o ang yawa mo sud ninyo, o muna na ay suicide. Napoy suicide nga, tinuyo. Napoy suicide, naturally, because of depression. Naapoy, itawag, possession. Ugmooni na itabo niya. Niya akong ginan ang mga pari dito, si Father John Ray, o si Father Sansen. Father, asay mong cellphone atong i-documentary. Ay ni-upload ha. Akong gisili ang cellphone, niya ipakita ni si mong kaubang pari. Makakita mo karog walking possess. Kini mao nga inyong girecommend ako. Kung wa siya magamagamag storya o dili siya buang, na ay demonyo daghan sud siyang lawas. Saan sa man ang walking possess, Father? Makakita mo ndo aron.
Kun inyo kong tugutan, niya i-deliverance na to siya. Sige, Father. Ang iyang asawa, UCCP. Ang Lakmi sa kumbento. Father, nang umpisal tong usa ka pari luhod dito sa tabernakulo. Do an act of contrition. Pagkuha mo violet nga stola. Ya, Father, mag-record ta. Pakita ni siya mga kaubang pari, kay mga pari, lisod kay patuhuon. Tinoo dili. Ang kinalisudan patuhon, mga pari. Ato-ato rin niya. Era mo sa ba? Tinoo dili. So, parayon ta. Girecord niya. Kita niya. Perting singgit na interview pa na mo. Yun siya nga, Father, wako'y kalibutan. Bugat kay ko lawas karon, Father. Nakulbaan ko, Father, without valid reason. Nga, Father, karon, Father, nang nanaka akong tingkoy, Father. Nga naman ni Father, no? Nilain lagi kong lawas. Ngayon ko sa mga parek mo na ni, no? Makakita na mo ron. No? Nagi prayer na to, perting singgit. Perting isugas mga yawa pero talawan. Ang yawa dahi isug pero putig itlog. Santiago 4:7, sukli ang yawa kay mudagan siya. Yung sa inyitabu ron, makakita kag white leading itom, ikaw may mudagan. Ha? Makakita mo white leading itom? Kamu'y mudagan. No? Unsa ibato na to? Pangurus, in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Nakakita ang mga pari na itong maong na videohan to. Ngayon ang pari, Father, maningkamot ko nga ako parokya, doon ay team of deliverance. Okay, tabangan ta mo. Aron, ang atong mga parokyano, dili na madto sa mga okultista. Madto na sa simbahan, maduol sa sacraments, maduol sa team of deliverance. Amen? O, nakatando sila, tinuo judi ay, nga dunay walking process. Pag human na mag-exercise, nangutan ako sa pasyente musta, natay, audience participation. Pasagdi na sila. Kau man ni mga paong pajud ni ron. Di na mo kakita na ko ron taon. Kailang hilabtan, no? Ang atong mga microphone. Brand out o galit. Nag-brand out na kaganina. Pero, di sila kapugong. Niaw ba na to si Saint Michael? Amen? Abi ninyo, mauni akong nadiskubrihan. Inigtawag ninyo sa mga santos nga inyong santos. Kinsa ba inyong santos? Inyong mga anak dunay mga santos. Uy. Inyong mga apo, kinanlan dunay mga idol nga santos. Kaya ubang ninyong mga anak, wala na kaila sa mga santos. Ang ilang nailhan si Vilma Santos. Si Sarah Chara Santos. Si Eric Santos. Si Judy Ann Santos. Ang inyong mga apo, San Guko ang nailhan. No? San Gapon. Ang mga albularyo, San Telmo. Kinahanglan doon natin Santos Jud. Akong santos si Saint Anthony Maria Claret. Ano ako santos, no? Special na to si Mama Mary, di ba? Diyo na mawa. Inigtawag ninyo, paminaw mo, inigtawag ninyo sa mga anghel, inigtawag ninyo sa mga santos, mutubad sila ninyo. Wow! Amen? During exorcism, abi ninyo, attested na nako. Na-experience na nako. Gingnan ko itong poses. Darwin! Isog mang ka, Darwin! Ganaan na ang poses. Isog mang ka, Darwin. So, dito sa exorcism room. Isog ka, Darwin! One on one ta! Huh? Isog ka? Ayaw palabanan ng bayan na. Ayaw na tawga, ayaw na tawga, ayaw na tawga. One on one ta, Darwin. Kana? Ayaw na tawga. Yan na tumba na mong ulo. Ayaw na tao ka na, ang hila na. Isog ka, Darwin. One on one ta.
Naglitan niya pabitaw ko sa mga santos. Siya daruin, dikasan kang pariya ka. Nga nung nagpalaban ka ni Ana sila. Amen? Nalipay mo? Itong pagpaka ng mga santos sa langit. Call my name and I will be there. No? Muna mga santos sa langit. Dili na usa kay gyud many times inig rosaryo namo mingon din ang mga yawa Darwin maluoy ka ayaw pag rosaryo Darwin inang exorcism nako bugal-bugalan na exorcism di kadut Darwin kay 50 million mi Darwin nga na siyang law sige gahi de ka ha sige magrosaryo mi Darwin, maluoy ka, Darwin. Please. Oh, polite na lagi karon. Please, Darwin, please. Ayaw pagrosaryo, Darwin. Powerful kay nang bayhana na. Itong pakpakan ang atong inahan. Amen! Muna nga, possession, muna purpose sa curse. Nang karon, how to protect ourselves from this daghan mo kinadaghanan re pero mo shortcut lang ta no na karon how to protect ourselves from this no kinahanglan mo dangup ta sa paagi sa simbahan. Amen. Should be a Catholic way to protect ourselves. Una, unsaon na to pag counter ining curse. Curse is power from the evil spirit. Kinaghan man tag mga opening, kinahanglan ta una ningon diri sa document sa simbahan. Protection from curses. Ano yung protection? Uy, minaw mo no. Protection from curses. As the curse is diabolic in source. Kung diabolic ang imong sakit, ang imong obsession, no? The only protection strong enough to truly curb or stop it must be supernatural. Divine in character. Ito? Supernatural. Divine in character. On the level of protections, 9 levels of protection. On the level of the soul, sa to kalag, habitual sanctifying grace fortified by the sacraments and fervent prayer life. On the level of the soul, kung saan na to pagprotekta ato kalag, habitual, anong habitual man? Habitual. Ngano man atong himuong habit ang pagduol sa sacrament? Manang habitual. Oh. Kido naman tayo bad habit, mo create po tayo good habit. Habitual sanctifying grace, fortified, mag-ligon, fortified by the sacraments, and fervent prayer life. Amen? On the level of the soul, money protection. Kinahanglan ta katumangway kasal, magpakasal na mo. Uy. Unya, focus ra mo sa inyong asawa. Ayaw na mog tan-aw og lain. Nga puti, nga paa. Unsa inyong tan-awon, ang paa sa inyong asawa. Bahalag luod. Pero makalangit. Oh. Unya, duol mo sa sacrament. Mangumpisan, ano cares, confession, adoration, rosary, Eucharist, sacramentals. Balik ko na ko, habitual. Take note, habitual. Example, ganahan ka, mudako ang imong muscles. Oh, mura kag si Popeye. Sa iba ato nimo, kada adlaw ka mag-gym. Gym ka part? Oh, gym ka part. Oh.
O pila ka tuig ang imong muscle ma-form. Tinuod dili. Kinahanglan kag habitual exercise. Habitual going to gym. Amen. Unyon saon pagkalig-on sa muscle sa atong espiritu. Kung kausara ka mo kumpisal. Di ba? Example, ya kausara ka mo simba sa isang tuig. Saon pagka? Oh, magpadako ka sa imong muscle. Nya kausara ka mo exercise sa isang tuig. Dili ang imong muscle may mudako, ang imong tiyan. Ab, nanang kay ab. Ab. Tinoo dili. In like manner, habitual sanctifying grace. Mangita kag pari nga makasabot nimo. Confessor. Spiritual confessor nimo. Father, mumpisal na po ko. Ya kung gagmay inyong sa, pwede na kag di mo kumpisal. Ayaw lang palit sa misa. Hey, paminaw mo. Gagmay na tong pagkahinawayon. Gagmay na tong pagkahimantayon. Gagmay na tong pagkalibakira. Pero gagmay. Venial sins. Kaya ang sacrament of Holy Eucharist ay misa, makapasaylog sa manang nagsugod with the time, ngunang pare, aron kita may mong andam sa pagsaulog din ng santo sa misa, ato galong inulsulan o basulan to mga sala. Sa may tubag ninyo, nagagumpisal ko sa Diyos Samahan, makagagahom sa tanan, nagkasabot mana. Tandaan ninyong sa gagmay, papas. Munang sa Deuteronomy, chapter, the greatest protection nato di ay, money. Ang greatest protection nato, money. Paminaw mo. Nya din ni sa Deuteronomy chapter 9 verse 13 ako basahon. Ningon din ni do not learn to imitate the detestable ways of the nation there. Let not one be found among you who sacrifices their son or daughter in the fire, who practices divination, sorcery, interprets omens, mga manghula, engages in witchcraft or cast spells, mga mabarang, or who is a medium, ng mga sudlag, mga espiritus, anghel, o mga santos, medium na sila, ngayawa na, who consults the dead, mga spiritista, nga sig panawag og mga kalag, kanabi itong magkaladhalad mo panahon sa kalag-kalag, mao ni paborito ni tatay, no, mao ni paborito ni nanay, ayaw na nyo hilabti mga anak ha, kay mo anhi ang mga kalag, magunsa man sila diri nay ilaning kanon no sana ilamia na nay ay gutom na kay gunay mukha ayaw kay mo ani si lulo nimo no nanaruntod taod unya da may tiki ni kaon nay tiki ni kaon lula lula ni nay tiki ni kaon ayaw na ilabti imo nang lulo kaluoy sa lulo na himong tiki nya sugot mo kamutong tiki. O nay bagong namatay na mga butterfly no ay nay labti kinsa man nay ang imo nang papa no kaluoy si imong papa na imong butterfly no usa man ni reincarnation no padayon ta ha kayo na tay i-highlight ini anyone who does these things is detestable to the Lord. Because of this detestable practices, the Lord your God will drive out those nations before you. Isa likway sa Ginoo. Sabi no? Nakaroon sa on pag-protect na to. Nag-highlight niya, you must be blameless before the Lord your God. Aron dito madutlan, you must be blameless. Unsa una to nga mamablemless ta? Ayaw palit og misa. Kay tananin mong gamay sa mapasaylo. Ana. Uy, paminaw mo. Alas utso ang misa, naligo pa alas utso. Nga alas utso kinsi mo pa panglugod. Ni abot ka pangalawat na. Nang pag humagkalawat ni uli pod. Mapagani final blessing mao pay unang ni uli. Na late pa una pang ni uli. Mo nang we are not blameless before the Lord. Ya kung doon na jud kay sala,
duol sa sakramento sa kumpisalan. Maubitang gitukod ni Kristo ang sacrament of confession kay watay klaro. Apil ni nagwali. Uy. Amen? Ningon si St. John Mary Vianney, mga anak, patron namang mga pare, 21 hours, pinakataas na naglingkod lang siya sa kumpisalan. Ningon siya, mga anak, inigkumpisal ninyo karong adlawa sa sacrament of confession na ibaw ang Diyos na kanang imong gikumpisal karon, imo pa nang mabuhat ugma. Pero ang maayong balita, anak, gikalimtan sa Diyos ang ugma, kay iya kang pasailoon karon. Grabe si St. John Mary Vianney, no? Bining anak, wa siya kapuyis sa paghatag na tugpasaylo. Kita pa'y nakasa, kita pa'y gikapuyan. Unya ni kumpisal ninyo, paminaw mo, ang inyong ikumpisal, katong pinakauaw nga sa, huy, katong pinakauaw nga sa, di mumpot nyo ikumpisal. Kaila, mananong ko si Father God. Pare ato ako mga liminister. Sa Father, di lang dyan mo kumpisal ni mo, Father, kaya mauaw dyan ni mo, Father. Nasa mo kumpisal? At Domis Cathedral, Father, kaya nagang pare dito. Nagpakyaw sila multi-cab. Dito na ko mga liminista nagpakyaw multi-cab. O niya, pag-abot nila cathedral, taas kayo. Niya, init pa kayo. Taas kayong linya. Niya, na may salipod sa pare, di maklaro. Natanaas sila, linya sila. Pagkaduol nila sa confessional box. Ano sila? Yung kaila, madaling parian eh. Pagkaduol na dyan nila, huy! Si Father Darwin ni atong gilid niyahan. About face. Iko to ara mga liminister nako, mga kulukoy nako. Wa sila kasabot. Yang confession ay dunay seal of confession. Bisag kaila ko nimo dili ko manabi sa imong sa kay dunay seal of confession. Dako kay penalty ang pare anak. Kun iya nang i-violate ang seal of confession. Ingon anak kabalaan ang sacrament of confession. Manang bisa kaila mo pare, be confident. Nga naman, dunay seal of confession. Amen? Nga nung dunay seal of confession, wa mo kay bao? Uy. Wa mo kay bao? Di mo mga tana? Dili gusto ang Diyos nga pakauwawan kaniya sa grabe ni mong sa. Amen? Munang unaha tong pina, ina, nakapangabit ko, Father, kalima, anak. Ay nanganli inyong kabit. Kaya wak na may labot, anak. Nakaibaw ka, Pader, na ang una na kong kabit, CWL. Kanang tig-serve-serve ni mo diha, Pader. Wak na may labot, anak. Naglangay-langay lang ka. Ay na lang ang nagbasol ko tanan, Father, sa kong mga sa kong mga kabuang, Father, sa kong infidelity, sa kong asawa, Father. Onya, mag-repair na ko, Father. Ako ng panggaon akong asawa karon, Father. No? Siya na akong tutukan. Siya na akong gakson. Siya na ako hagkan. No? Aron, lumsan ko siya sa akong pagmahal o paghigugma. No? So kana, muna'y tinuod niya repentance. Amen? Biyain niyo mga kabit. Kay Dunay Santos ni nakakita siya sa vision sa mga daghag kabit, yan mga palakiro ba? Inikabuti dito sa impirno, magtuwad na. Ang ilang unas ubos. Kay ilang una ubos man, ni taas ilang kinatao. Labaw ang ilang kinatao sa ilang u. Yan yung ulit ninyo karon i-demonstrate na ha? Huna-hunaan nyo, lalimba. Munang inig-demonstrate ninyo, huna-hunaan ninyo, kakaluoy sa kong asawa. No? Kung di siya magkumpisal sa pare, pagkaluoy sa kong asawa. Nya, mga bitpo ka, ni mouse ko. Ikaw na day ka mao. Magkita mo sa impirno. Pariha na mong nagtuwa dito. Uy, niya na po ka. Nag-reunion. Asti lang tiki ah. Uy. Munang balik na,
munang mangumpisa katong pinakauaw nga sa nimo. Daghan king maayo ana. Katong mga nasakit karon, kining mga sakit ron, pangumpisan mo. Daghang mga di kalakaw na kalakaw because of the sacrament of confession, because sacrament of confession is sacrament of healing. Uy, di na pangtiwas. Sacrament of kusga. Sacrament of healing. Killing. Healing. Kung maadto na sa Father Leo ninyo, kisa may hapit na mamatay. Nalagi sa Father Leo, sa Father Bong, kisa may hapit na mamatay. Inagtuuta nga, anointing of the sick, o niya, kumpisal, pangtiwas. Nya, kamo, nani adin ni karon masakiton, akong advice ninyo, simba mo kadadlaw. Katong mga grabig sakit, simba mo kadadlaw. Kung kaya pa ninyo, yan naman, Eucharist is a source of healing. Uy. Dili ko ang ayan sa pagbadbad sa yung sandalyas. He must increase, I must decrease. Amen? Ang sa gisulti ni Saint John, he must increase. Kining Eucharist, inyong kalawaton nun. I must decrease. Munang ayaw mo duol na ko. Uy. At tumuduol sa sakramento. Amen? Asa mo duol? Inighuman na itong misa, ayaw mo duol na ko. Kay baho kog ilok. Unang umumpisal ta. Simba ta kanunay. The source of healing is the Eucharist. Asa may powerful? Inyong habak, lawas si Kristo. Uy. Asa'y powerful? Lawas si Kristo, habak ninyo. Asa'y powerful? Orasyon ninyo, lawas si Kristo. Inigsodi nyo sa sima. Doon na entrance fee? Libre. Mingon ba this Father Noel nga, sa Kristan, bantayin ang wak muhog sa sibot karon. Nga naman, Father. Di na nato pakalawaton sa lawas ni Kristo. Yung sama ito yung pakalawat niya, Father. Bukog ni Kristo. Nga naman, Father. Parang mabuhok, mabukog ng mga tihik na dagko. Nasig kalawat, way hugog. Mingon ba si Father Noel, anak? Muhog ka sa sibot or dili? Lawas ni Kristo ang atong madawat. Amen. Kinahanglan na traffic ang simbahan kada Domingo. Ganuman, dadaan ninyo, the best food, the greatest food is the Holy Eucharist. Kung gusto mo, di ba, the best medicine, the best vitamins, inyong ihatag sa inyong apo. The best multivitamins, inyong ihatag sa inyong anak. Amen? Wala na kumingking sa lawas ni Kristo. Amen? Ya bless kayo ng mga liminister, kamuray makahikap sa lawas ni Kristo. Unang dadaanin nyo ang lawas ni Kristo sa mga dili na kaadto sa simbahan. Eh, liminister na ko, doon ako'y kining parokyano, four years, di na siya kalakaw, di na gani siya kahungit, low potassium, ang diagnose sa doktor. Yun niya, akong inan ang liminister, akong iadto ang batanon, 20 years old, four years, di na siya katindog, di na siya kalakaw, luoy kaayo. Kuday, nagdako ni mo ni Kristo. Ang umbisal ka, si Kristo na. Basulitan ang sani mo. Kung niya i-anwanta ka, niya pakalawaton ta ka day. Nandun na may liminister. Kada Domingo, yung silingan, yung liminister, palihog. The best na itong gift sa mga masakiton, ang lawas ni Kristo. No? Mga batanon yan na din ni Karol, yung mga laki, pag-liminister mo, please. Kaya nga itong mga liminister usahay, mga kuan na, hinug sa panahon, dugay kay mo abot si Kristo sa mga tao. Kaya magang mga liminister, mga hinug sa panahon, naglisod, naglakaw, asa mga batanon? Asa mga lagsik? O lawas? Nindot kaayo nga ang kapilya, dunay po kaliminister. Nga naman, muapod-apod sa mga masakiton. Nga, naasa itong kapilya. Grabe, no? Una nga, makahikap mo sa lawas ni Kristo. Makahatud pa mo sa lawas ni Kristo. Amen? Yung nagsimba po ninyo, ay mo pa sexy. Hindi man yung fashion show ng simbahan. Napakita din kasi mong paa, no? Yan niya, taas po kayo, wa makita ang paa, ni us-us mampun. Napitok-pitok itong pare. No?
Ningon na pari, okay, maoni lawas. Di na lawas di Kristo, nalibat ng pari. Ningon na pari, maoni lawas. Tarong punog, manimba mo ka ng pangsimba po. Amen? Muna nga, the source, the summit and source of Christian life is the Holy Eucharist. Kaibang mo, ang pari ray makahatag ni ana. Why, pastor, makahatag ana? Atong pagpaka ng tong kaparian. Kunang hangyo po ninyo, why laing tao makahatag ninyo sa lawas ni Kristo? Si Mama Mary ni hatag ni Kristo sa kalibutan kausa. Sa diha, na nahimugso si Kristo sa iyang taguangkan. Si Mama Mary ni hatag ni Kristo kausa lang. Pero ang pari ni hatag ni Kristo, kada misa. Itong pagpakan na usabat ng mga pari. Amen? Wabita nang muamin mo sa pari, ilitungod kay batanon ng pari. Because of the Holy Eucharist. Not because of Him. Because of Christ. Amen? Walang hangyo ko ninyo, dubliha inyong pagmahal sa pari. Amen? Dubliha inyong pag-alagad sa pari. Amen? Mga CWL? Eh, maura ni mo yun na eh. Sa pari, og libak. Ayaw na ninyo libak ka, pari. Ikaduhang, ikatulo, ng pao. Dali o natuguman. Una, saan na ito pag-protect? Be blameless before the Lord your God. Kanus ata ma-blameless? Through the sacrament of confession. Sila si Glenna, asa to sila Glenna? Asa mo to? Dara. Asa to'y darling ni mo? From Aglipay ni si Glenna? Asa to'y mo darling? Dara. Asa to'y nga ni Brad? Si? Andy. UCCP ka bro, no? Si Glenna is Aglipay. Sila'y mo share unya, no? Yakini sila, nakadawat, grabe kayo. Kay mugikan sila rong, Nunez, no? Nunez Aflido? Mugikan sila rong 29 sa Canada? Canada ba to? Canada? No? Oh. Mugikan sila sa Canada niya. Ito sila sa office, maging simana. Kung imposible naman kayo mong makasali, bumukatuliko. Pero ito lang mo sa inyong parish priest. Yan na nga, magpabunyag mo. Kung bunyagan mo, well and good. Kung hindi po mong bunyagan, in God's time. Uy, nabunyagan man dyan sila. Ningon po ang ilang paring abutan kayo, ay, kumpirma ka na ko. Pag humagkumpirma, gikasal sila sa simbahang katoliko. Nang umpisal, onya ningon man ni siya nako. Tabian na ba kayo ni? No. Doon kayo ni mahuman rong taon-taon. Malingaw mo ni, tabian kayo. Mura ni siya si, isingan ng Aquino? Si Chris Aquino. Rong taon-taon, yatangin nyo. Ingon siya nako, tawag siya nako kay daghan kay manggawas nga mga mag-bleeding dyan siya. Grabe kayong bleeding niya. Nya, normal ra siya. Ingon siya nako, inag 40 ka-adlaw, Father. Di na ko mag-bleeding. Karong adlaw ang ikakwertang adlaw niya. Wa siya mag-bleeding karong adlaw. Because of faith. Grabe kinig faith ning bayhanan eh. No? Naayos siya tungod sa iyang pag tuo. Dili sa inyong tuo-tuo. Rambulan yung tuo-tuo. Ano sa'yo mabasa? Oto-oto. Share na rin siyang kanilang totoo. So on the level of the soul, unsa una to pag-protect ito ka, on the level of the soul, una, habitual sanctifying grace. Sabdan? Unsa una to nga, kini silang duha, dili lang dyan ni full of grace because they receive a lot of sacraments. Baptism, confirmation, confession, Holy Eucharist, and then sacrament of matrimony. Ako ginan sila nga, grabe, mura na kasi Mama Mary, full of grace. They receive the sanctifying grace. Amen? Amen. Yeah, kung ilan ang nahimo, ngano di man ito mahimo. Amen? Amen? God is good! Amen! Sa orasan ninyo? Ang ako, diri kay alas city, 53 pa. Tinuol ito? Alas utso, may pagkalas utso.
kay nganong lasutso pa ning ako gi-screenshot nako. Ang pag-screenshot nako lasutso pa to. No? Sunod. Ano ito sa level of ang ikaduha on the level of the will. O sa tuyo na, on the level of the soul, sanctifying grace. Kaya ang kinabuhi sa soul is the grace. Manang kung wak kay grace, patay imong soul. Spiritual death. Kung na kay grace, muna, ma-resurrected ang imong soul. Manang di are resurrected from the dead. Amen? Pari rin makabanhaw sa patay. Because only the priest can administer the sacraments. Nakaroon, on the level of the will, unsa may buhaton nato? Practice virtuous life. Kaya daghan man mga gifted karon pero why virtue? Knowledgeable, grabe talented kayo pero why virtue? So yung i-develop na to, virtue of love, virtue of compassion, virtue of faith, hope, mga virtues. Increase na to faith, hope, and charity. Kung ato nang ma-develop, we protected our will, the level of the will, atong iprotektahan. Nga, dili lang devotion, dili lang ta si grosaryo, kundili ang ato kinabuhi, kinabuhi na jud sa usa ka tinuod, authentic witness. Kitang tanan mahimo ng saksi. Witness. Hindi saksi ni Jehova. Witnesses. May matod pa ni St. John Paul II, we don't need preachers because we have a lot of them. We need witnesses of the gospel. Iniguli na to sa tua, puno na ta sa mga vertud. No? Ganong na may uban din hinga, wa jud mausab ang kinaiya. Abutan kay sud sa simbahan. Mangtas inigabot sa ila. Mangtas inigabot sa ilak silingan. Why silingan? Why amigo? Puro kontra ang tibok kalibutan. Nya kusog kay mo rosaryo. Magimaya ka Maria, hilak-hilak pa. Nga naman, saan mo pagprotect anak? Gawa man kamo tubo sa virtues. Ang kaaghop. Ang imong pagtuo, authentic imong faith. Ang imong paglaom, no? Virtues. Una itong pangayoon sa Ginoo karon. Ni Lord, dili lang ko sigsimba, mutubo ko sa virtud. Kay ang makapasantos dili ang imong gifts. Okay, paminaw mo. Hindi ko na ba kayo gifts, Father? No? Gifts of, gift of vision, gift of speaking different languages. Uy, di na makasantos ni mo. Bisag wa kay gift, pero doon na kay virtues. Kung saan mo ng bright kay ka, wa kay obedience. Mula baw na kas mga pare. Kaya nga no, nakikisturya na ko si Mama Mary kanina. Yakin sa man na si Father Noel o si Father Bung. Labaw pa man ni akong kasturya. Nagsakay ba yung tricycle ni Mama Mary? Nag-storya-storya minimum memory niya ng sakay kong tricycle. Niya pila pa mo kauras ang storya. Tibukad lang, Pater. Uy, si Mama Mary kay tagsara ba na mo storya? Ano man ang imo Mama Mary, Maritis naman. Ano naman ang Maria ni mo kay Maritis na? Dili na si Mama Mary. Kay si Mama Mary under the guidance of the priest, obedience. Kung doon na may mga grupo, maglain na, maghimo ng kapilya, maghimo ng rituals. Ila, they have gifts. But they don't have virtue of obedience. Amen? Yung kamusta naman yung mong grupo karon, doon na obedience? Ha? Kana yung asawa, doon na obedience sa mga bana? Naka na, virtuous na. Ang imong asawa, ang imong bana, doon na ba po'y virtue? Virtue of sacrifice. Mutubo na ta sa virtue. Dili inap ang pagsimba-simba. On the level of the will, unsa protection na to, kinanandun na tayo willpower to live in virtues and righteousness. Amen? Nga makatabang na, balik ka punta sa grace. Connected yun na siya sa grace. Kung saan mo na dagang ka-gift, gift of healing. Pero, karbuso ka. Uy.
Wana ka humility. Amen? Sunod. On the level of emotion. Saan na ito? Pag-protect ito emotion. Wanang love and forgiveness. Na willing ta mo pasaylo sa mga tao nga nakasa nato. Not necessarily instant ang atong pagpasaylo. Gradual man na. Ang pag-say ni Mughay, minimal sign of reconciliation. Kaya na. Amen? What is forgiveness? To set the prisoner, and that prisoner is you. And to discover that the prisoner is you. Manang kita, mga yuta gracias kino. Kay kining mga inner wounds na to, intimate wounds ganian na to, ang mga kasuko, pagdumot, unay maka-influence sa atong lower faculties, to mga emotion, atong desire, to urges, mga lower faculties na to, atong urges. Kung saan na na to? Wana. Kung saan pag-protect na to atong mga emotion, atong i-develop ang forgiveness, unya ang pag-pray na to, inner healing, matong naa sa prayer book, inner healing, mag-deliverance ta sa tong tagsa-tagsa ka-family. Ang deliverance, grabe kaya na. All-embracing na siya. After practicing the cares, confession, adoration, rosary, with great devotion, ha? With authentic faith, rosary, Eucharist, and sacramentals. Kaya kung practicing Catholic na ta, pwede na ka-deliverance sa to balay. Amen? Ang deliverance, una, protection. Ako nang i-post sa Facebook nako para ma-review ninyo. Protection, renouncement, nga human ninyo renounce, consecration to the Sacred Heart of Jesus and Immaculate Heart of Mary. Yan naman mo gi-renounce inyong mga habak, gi-renounce ninyo. Nga after renouncement, inner healing. Kaya nga itong mga emotion, grabe. Natay mga pagdumot, natay kasuko, natay kalagot, natay kapungot. Mo increase, normal naman masuko. Di sayo pa masuko. Dili sala ang masuko. Amen? Masuko ka, nga magbalipay ka, nangabit imong bana. Yung naka, hihihihi. Nangabit akong bana, ter. Hihihihi. Ano, di ka? Masuko, diyo ka. Doon na kay valid reason, masuko. Pero malikas na ka, manimaos ka, mananansa. Amen? Walang masuko ka, pakita kang nasuko, ka rin nasa. Kita wag na siya amoral. Yung sa'yo tawag na? Amoral, sa theology. Amoral, di pa sa. Muna nga, kung napakas kasuko ka ron, ni-increase siya o grievance, ni-produce siya grievance, panimaos, o niya curses, kana, kasa na ta. Amen? Nung saon man ato na, muna nga itong pangayoon ng grasya, amahan ko pa sa iluas sila, kay wa sila masayod sa ilang gibuhat. Maliberita sa napriso man ta sa kapungot, napriso ta, nagtuuta nga, nakapabor ta kay ng bahos ta, wa, nabilanggo ka sa kapungot. Yung saon mo na to, kinahanglan i-process na to atong anger, negative emotion. Kaya kung di na ma-process ang negative emotion ni mo, muna, mabilanggo ka. You become slave by your emotion. Yung sa to? You are slaves by your emotion. Yan ni si Kristo, aron di ta ma-slave. Ma-liberate. Kung naana si Kristo, we become master of our emotion. Kamusta man karon, master ka o slave? Inay mong banang sa kadarling slave, master. Kung sige pa nagkapungot, sige pa nagkalagot, slave by his emotion. Amen? Masa ganahan nyo, master, slave? Wala, kina maningog ng uban. No? Unsa ganahan nyo, master, slave? Nindot na dyan ni Ron. No? Nindot na dyan ninyong balay Ron. No? Unsa pa may lain? Inner healing. Sunod sa, muni, na sa ako, Facebook page akong gikuan, una mo itong prayer book, mas maayo, each family na ay usa. Ato. Kung wak mo'y budget, paputukapi mo sa inyong, paputukapi lang ang inyong mga nakadaog. Kana. Oh. Sunod sa inner healing, mag-deliverance na ka. In the name of Jesus, I break the seal and the consecration of my house.
In the name of Jesus, yung anak nga nasakit, yung gamitan ninyong holy and exercise oil, kibaho mo, daghan kaayong maayo. Nga hiday-hinay mabag-o inyong family members, di naganahan, matug, nga di magrosaryo. Amen? Kuwang inyong adlaw kung di makarosaryo. Amen! Nga inyong rosaryo with great devotion na. Hail Mary, full of grace, the Lord. Nga ang mahal na birhen, mupuyo na sa inyong balay. When Mary is present, Satan is absent. Amen? Kumanana, i-break ninyo ang seal and consecration. I-break ninyo ang unholy ties, links and bandages. I-break ninyo ang curses, spells. Mag-deliverance mo niya, yung cleansing prayer at the end. Nag-i-order ito na ko, ang parang ma-review ninyo. Nalipay ba marong adlawa? Agabhiuna. Nalipay ba marong karong agabhiuna? God is good! All the time! Unang gamitan ninyo ang sacramentals of the church and then the sacraments of Christ. Kay mauna, ang greatest protection, the supernatural in character. Unsa na to pag-protect ato kagalingon? Balikon ako atong akong gisulti kaganina. Now how to protect ourselves from curses through supernatural or divine in character. Nyasa na to madawat sa sacraments. Nya kung grabe jud ang inyong harassment, wala natay office aron ma-process mo. Nambugat jud kayo bitaw. Kaya doon naman may taas-taas nga procedure para ninyo. Katong mangkukulam ang nanay, dugay pa man tamahuman anak. Depende man sa response sa whole family. Kaya kung response sa whole family 90%, maliberate sila dalira. Kung nun ay family members di kong cooperate, mataud-taudan ta. Amen? Una nga, balik ko na ko. Follow and subscribe lang mo sa YouTube channel na to kay Adlaw-Adlaw mag-online ta sa ato YouTube channel o Facebook page nya kaybaw mo, the more ko nagbasa, the more ko namati sa pagtulunan sa simbahan, the more kong daghagwa mahibaw eh. Uy, paminaw mo. The more ko nagtuon sa pagtulunan sa simbahan, ning ko, daghana pa day kong wa mahibaw. Imagine na ka, 1,991. Napila pa ikong edad mo, 40 ko sunod, karong August. 40 years old na ko. Mura pag 39, no? Di mailan, no? 40 years! Itandi ni mo sa 1,991 years sa simbahan. Amen? Munang munang palit mo Catechism of the Catholic Church. Fundamental of Catholic dogmas. Mga libro, niya di ka ganahag libro, paminaw mo sa mga evangelizer sa Katoliko. Mga apologies, mo deepen ang inyo faith. Karon, sus. Daghan kay kogwa may bawi sa simbahan. Nalipay ba mo? Namoy nabawaan ron? Ah, daghan pa mo may bawi. Wow, ranay 1%. So, 100% sa kamaturan. Grabe na? Ako, kung maminaw ko sa pagtulong simbahan, makatug na lang yung taong ko. Nagkamatan ako, nag-own pa akong YouTube, sigpaminaw sa mga exorcist, sigpaminaw sa mga Catholic apologists. Daghan kay kang maibawaan. The more you know, the more you don't know. The more you know, the more you don't know. Makalibog. Di ba, masood kag library. Mabasa kag usag libro. Pila ka daghan libro. Usa pa man din ikabuka kung nabasa. Nga, it will lead us to humility. Daghan patang wa mahibaw-i ni ining kalibutana. Munang di tamuhunong sa pagpamati. Di tamuhunong sa pagtuon. Amen! Amen! God is good! Amen. All the time! Amen. Katapusan na lang. Uy, hapit na. Katapusan. Niniduol lang ko at umiaging buwan, the whole family, father naguol na may, kasi na magbalik-balik si mong kaubang exorcist, tulo na kabuwan, father, wa jud mo gawas ang yawa, father!
Kung nga, nga naman na, kay nagsalig mo sa exorcist, ang inyong pagtuo ang exorcist sa Diyo, makalayas o yawa, wa mo'y apil. Nga nung wa malayas ang yawa, kay wa mo mo apil. Uy, tu aramos exorcist, nagpa-exorcise, onya kamo, wa mo mo cooperate. Kay bawa mo 10% ra, ang capacity sa exorcist, maglibre itong yawa, tsaka sa mga 90%, ninyo. Kinahanglan ka mo. Once a month lang ko mo exercise sa inyong anak. Ikaw tay, dali. Yung pisal mong tanan. Ikaw tay, ikay deliverance kada adlaw sa mga anak. Ha? Mahadlo ko, Father. Mahadlo ko, Father. Yakun ako nagpuyo pas kadlok tay, naaba ko'y matabangan karon. Wala. Tay, way mahimo. Way maayong epekto. Kumapadayon ta sa kahadlok. Tay! Paminaw. Ikay deliveras si mga anak. Kadalaw. Kasabat. Madlok lagi ko pa there. Ingon ang Ginoo, do not be afraid. Onya, contact lang mo sa team, parang guidan mo. Sus, kadaadlaw sila. Kausar ko nag-exercise. Kadaadlaw sila deliverance balay. Kadaadlaw sila deliverance. Ang whole family may akong gipa-deliverance. Kadadlaw, maturture yawa. They are using the prayer of the church, the universal prayer of the church. Amen? Iwari usang simana, oy. Gawas yawa, oy. Nibalik sila dito, Father. Nigawas ang mga yawa, nituo na mo. 90% gani. Ako, 10% rasay dako. 90? 10. 90. Nagsalig ra mo sa exorcist. Wa mo mo salig sa inyong kagalingon. Amen? Uy. Muna mo, testimonya sila sunod buwan. Atangi. Ang ilang testimonya. Dili scripted. Dili pinairan. Tinuod nga kasi natiyan. Pao di Arco. Nade kay commission sa Pao, Father. Na akong lula si hapla sa Pao. No? Ipa-appeal po nag-blessing ang Pao di Arco. Wa na i-appeal o blessing ng Pao di Arco. Olive oil ra. Ako itong isulti ninyo aron ma-inspire mo. Amen? Ayaw mo kahadlok. Ina inyong tapad. Ayaw kahadlok. Kusga kay bungol. Onya, kung doon na dyan bugat nga kaso, kisay exorcist ito dere, Father? See? Father Alfie. Naas Father Alfie? Og na po ito mga kapari, Andre. Di na sila madlok. Ang yawa na'y madlok nila ron. Amen? Akatapusan na lang yun. Ikaduhang pakapin. Kaya mo palit mo ginamos, doon na may pakapin una. Akong classmate nga pare, nito sa Butuan. Di may niduol na ko nga babae. Maestra. Ya, pagpaminaw na ko, kede. Daghang kang yawa ni ron, no? Nanghid ko sa kong classmate, inay mong paris-pris classmate, mag-deliverance ta classmate. Musugot ba siya? Kaya kung di siya musugot, dirapog ko. Yung kinanglan man, yung deliverance, yung kung nga, muapil akong paris-pris, Father. Adali, mahinoon. Silang duha, kuha dito classmate og stula. Violet ng stula. Kuha siya, violet ng stula. Classmate na, oh, violet ng stula. Isulob! Siya nga nung ako may sulob. Sa ikaw may mo deliverance ron. Sa classmate, classmate, Teresa, Teresa. Ako kinang, hadlo kayo, classmate. Kinang, maluoy ka na ko, classmate. Hadlo kayo, classmate. Siya, ano nang hadlo pang ka? Siya, ako kumbisal, classmate. Dali. Luho dito sa tabernacle. Your act of humility can defeat Satan. Ang kuna nga ikaw makasasa. Ang kuna lang. Nasunod na lang mong pisal ka. Sa tinuod ka, classmate? Ang yawa, classmate. Ato-ato rin ni classmate, ha? Obedient ka ng yawa, classmate. Basta pari, classmate. Saan? Obedient ka ng yawa, basta pari. Mas obedient pa na sa imong parokyano, classmate. Ato-ato rin niya. Ay, laksa pa. Kanang inyong, kanang demonyo, classmate, basta mukuman na ganing pari,
obedient kay na. Mas obedient pa na sa imong mga CWL. Mubira man si CWL, kahuman man libak. Huwag siya naklaro ng pari, anak. Mubira na sa tubangan. Yes, Father. Yes, Father. Mga liminister ba? Yes, Father. No? Mag-abot, huwag siya naklaro ng pari, anak. Classmate, mas obedient pa na sa imong liminister, mas obedient pa na sa imong choir, amang yawa. Nya pa, classmate, kanang yawa, classmate, nadlo ka ron. Saan nadlo ko, classmate? Love, pila ka percent ng imong kahadlok sa yawa? Mga 20%. Ang yawa, classmate, 80% nadlok ni mo. Samawa! So! Sige, sugo lang ta, classmate. Naku, matugtingo kong classmate, si Father Jong Jong Radasa. In the name of Jesus! Papa siya mo, papa mo yung sugod. Akong gi, classmate, tanawa imong istula. Yun aning ka-powerful ang pare, classmate. Kung pusis ni, mukirig ni, inig-tungtong na to sa istula. Tanawa, classmate, ha? Papa, tamang sugod, ha? Butang pa bito na akong istula sa iyang abaga. Akong classmate, dili-dili na akong, classmate, classmate, ikaw na, classmate. Yun akong, hardlock na kayo, classmate. Tanawa, wapat ang upadayon. Nisingkit na siya. Siya nga naman ang classmate. Pero tingadlukan niyo. Siya mawa. Siya, focus sa prayer. Sige, sugod na ta. Mapakarani ka magsugod. Ni-react na siya. Sa uno. Sige, kusga. Ayaw pakita ang nadluha, classmate. Ayaw dyan pakita. Siya mawa na. Sa di, joke pakita ang nadluha. Siya ayaw. In the name of Jesus. Kidlap lagi. Aup ni Ron, no? Pila na yung na-aup? 1, 2, 3, 4, no? Upat na yung na-aup. Ang naitambo, magkaisunan mo, ne? Ano siya? Kailang lucky joke kay classmate. Lucky joke. In the name of Jesus of Nazareth! Ano siya? Kailang fight, classmate. Ni Bali, pabitaw na. Ang unas ubos, ang... Iyang tiil to sa babaw, ha, classmate! Dili na! Sa classmate, kanino sa... Ikaw ba? Tanawa, classmate. Ayaw focus. Akong sa lipdan tong poses. Ay, ano kasi mong... Basa na dia. Arag, tanaw na rin. Tanawa, classmate. Ni puti ang mata, classmate. Ni puti. Ni ikaw po. Ni puti po, di mong kalibutaw. Pareha naman mo, ane, no? Ako lang sa pawan, sa ina nagtanong, oh, direct classmate, si ampul lang dia. O niya, na-liberate ang yawa. Ni suka, wala yung sign niya ni gawas ang yawa, suka, tugab, ubu, huyab. Nabay ng huyab ron? Praise the Lord. Good sign. Tanawa, nag-rosaryo ninyo. Mag-ibay, kamar na. Tinoo dili. Una ang pagrosaryo dyan mo, kay manggawas na sila. Nindot kayo, kay manggawas sila. Asa sila pa dong? Sa inyong silingan. Maluoy mo tudluin yung silingan o grosaryo. No? Yung sa inyatabo, nisuka siya o naulian. Ningon, noon sa day ko. Ingon ko sa kong classmate. Classmate, congratulations. No? Diba? Obedient kayong yawa. Nituo nimo yang tinuod hadlukan kay gagda ko. Pero nituo ang yawa because he has authority but he never uses it. Amen. Classmate, makapagawas kay nagyawa ang albularyo nga wa na sila ordinahi. Ikaw pa. Uy. Kung dunay bunyag na ay pare. Tinuod dili. Kung doon ay kumpisal, na ay pare. Kung doon ay kasal, mag-conceive liberate ang pare, uban ang obispo. Kung doon ay patay, doon ay pare. Kung doon ay nayawaan, asa ang pare? Tinoo dili. Sila ang doon ay authority. Wala na ilain pa. Amen? Nalipay ba mo ron? Gawasang parin doon ay authority, kamusang nanay tatay, doon na mo'y authority.
gamitan ninyong spiritual authority to protect your family circle starting this evening. Amen? Amen. Mga lulag, mga lulo, use your spiritual authority over your family circle. Why maghikog kung inyo nang buhatan as long as we are practicing Catholic? Nalipay mo? God is good. All the time. Narabay giubo no one elaborator na during the exorcism. Nya mong gawas ang yawa through ubo, through suka. Pero why labot in taon ng mangutot? Why labot ng mangutot, ha? No. Nagkaunag anagon. So I hope, di na mo masaysaytan na tungkol sa kadaghan, sa nindot niya pagtulunan sa simbahan. Na-amaze ba mo sa ito simbahan? Niya ay mo kalimot sa ito founder niya yung siya ni Nathaniel. Nathaniel, if you are amazed by my words, if you follow me, you can see greater than this. If you follow my ways, if you follow my church, you can see greater than this. Yeah, excited na mo. Nga makatanaw mo labaw pa sa tanan. You can see greater dan this. Muna mong panunta, mga umpisal tang tanan, kinanindutan, si tatay ng umpisal, si nanay ng umpisal, si lulululak. Kana, tibuok pamilya ng umpisal, muna'y consecration of your family circle. Grabe na. Atong lulo ninyong palakiro kay indako, ng umpisal, palahubog kay indako, ng umpisal. Kana, grabe healing na. Suwaye. Uy, inigulit ninyo, suwaye. You will live a life of grace, a life of peace, a life of consolation, a life of consecration. Amen. Mabitong daghan ta karon kay ang akong gisulti tinuod na dili na creation sa akong kogalingon. It is the official teachings of the church. Ang akong gisulti niyo dili ako. It is the teachings of the church. Wakoy ako. Kaya mo sa inian ako? Ang ako rin yung pagkamakasasa. Uy, paminaw mo. Kanang imong nindot nga tingog, di na imo. Kanang imong nindot nga mga plano, di na imo. Kanang imong mga initiative, ako na. Di na imo. Wakay imo. Unsay ato ra? Kinira yung atong pagkaway klaro. Kinira yung atong pagkapakan. Maruning ato. Kinira yung atong pagkamakasa. Watay angay ikapasigarbo. Puro tatanan makasasa. Munang we need to be humble. Usa sa mga virtue ng atong gamitan is humility to accept that we are sinners. Amen? Amen. Okay. Nahuman ako. No. Now, follow and subscribe lang mo sa ito YouTube channel para daghan pa mo daghan patag madiskubrian padayon tag discovery sa nindot kayong pagtulunan sa simbahan, meaning padayon ta sa pagtuon aron ang atong family circle hinay-hinay nato ma-evangelize. Knowledge is power. Kung wa kay knowledge is nya kawa kay knowledge, kili-kili power ra jud ning ato. Palihog manindog.